Human nasuta nga dunay kapin 50 ka establisyemento nga walay permit kagitukod sa Mount Apo Natural Park, gipahinumdom sa DENR nga kinahanglang dili makumpromiso ang pagsunod sa mga proseso ug balaod, samtang ginabalanse ang pagpanalipod sa kinaiyahan ug pagprotekta sa ekonomiya ug panginabuhian sa lokal nga komunidad. Ania ang ikaduhang hugna sa RTV Presents ni Argil Relator. Nag-issue na matud pa og memorandum ang Department of Environment and Natural Resources sa tanang regional offices nga dunay protected area sa ilang ginsakpan nga suspendido ang pagproseso og environmental compliance certificates kun ECC. For the PAs will have to be escalated to central office. The other process that will be now additionally part of that is no ECCs can be processed without Biodiversity Management Bureau giving their approval. Convergent approach ang ginahimo karon sa DENR pinaagi sa pakiglambigit sa IP community, LGU ug uban pang stakeholders sa lugar aron mabalanse ang aspeto sa pagpanalipod sa kinaiyahan, panginabuhian, lokal nga ekonomiya ug ang presensya mismo sa mga residenteng dugay na nga nagpuyo sa nahisakop sa protected area sa Mount Apo. Magparayon pa ang himuong assessment sa DENR sa naa sa sobra 99,000 nga hektaryang sakop sa key biodiversity area sa Mount Apo Natural Park kung asa 35,000 ka hektarya niini sakop sa ancestral domain nga gipuy-an sa IP community. As we also know, there are indigenous communities here in the areas, and the boundary of this protected area actually does not completely cover what we call the key biodiversity area of this particular place. No, part of the key biodiversity area extends beyond what was established as the boundary into areas that we know are part of the lands, ancestral lands. No. Sayod man matud pa ang DENR sa kamahinungdanon sa ecotourism. Apan ginadusok karon ang conservation tourism. Apan ang mas klaro nga baruganan, kinahanglang dili makompromiso ang pagpatuman sa balaod nga nagtinguha nga protektahan ang kinaiyahan. What we are trying to do is, of course, recognize that livelihoods are important to the community. And as we try to balance the livelihoods, we also need to balance why these areas have been made protected in the first place. Sa kadaghan sa mga istruktura nga dunay kakulangon sa gikinahanglan nga permit, unsa kaha ang nahimong babag sa DENR sa istriktong pagpatuman sa balaod. Kana atong sayron sa laing hugna ni ining RTV Presents. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.